kini kay pumadaw ko ani. Sarog di maibong mga chika sa kuha. Haha. Yati. Nakalimot pa dyan ko sa kumil ko. Ay, tama. Muli sa di ko balay. Kuhaon na ko to milk. Kuhaon sa na ko ang kong milk. Wala na isunod akong milk. Uy, sulod akong milk. Ay, tama. Mangayo di ko kadati og milk. Lakaw sa ko. Sa may tirada na ko ron, bay? Gwapo ron, mang chika ron. Lah, si Junel man na, oh. Junel! Junel! Jun, aram ni kadiri ah. Kita kang berino ron. Rino? Ano man? Tagaan ako tog pulo o galo. Wala, formado na kito. Paano na kasi Rino? Kita na karon. Wala pa. Wala ko kitang Rino. Nawa ron. Ubas itong chika sa perido. Ate, lasad yung kong Pirino ron ba? Kuha dito niya mga chika sa perido ron. Ya Jun. Asis ako, kami nagadab mo ko. Nasa karon na asis ako. Kawa ni. Okay na kahan akong buhok. Magkita dyan yung Junel karon. Feel ako may nilab to siya sa kwa karon. Gwapa na dyan kay kwa ni ay. Naghilak man ni oy. Kasi away ni mo. Wala isunod akong milk. Hinda? Baby, ay na pag-cry. Palitan natin ang milk ha. 60-40 Japon. Layo sa sakit, dol sa igit. Okay. Tama na, ay na pag-cry. Mura na kang bulldog, ana sige kag-cry. Hindaw? Bruh. Laagon ko na ako sa Junjun ron bay. Tuga na may kita ato ba? Ate na ni ron. Ubas dito mga chika dito ron. Sirok na beka ito sa Pirinog mga chika sa perido bay. Ate na ni ron. Yun, nung sa di ka di aday. Taasa ba naman ginahuna? Sa di problema din mo. Ay boss! Ate, si Pirino manggod ba? Sa di na kang pirino day. Ate, formado na kayo karon oy. Lampurnas ginawa mga chika sa perido na no. Sikara di mo problema? Uy, bahala si Muha. Sus, dali radyo kayo ng chika. Mura na yung problema ni mo. Lo, hindot lagi na yung mong gigwit-gwitan lagi, boss. Kaman yung mong gigwitan ni mo, boss. Alangan, pag nakay na ni pilit yung chika si Muha. Gali! Ay, buha. Lagi. Mara na ikon sa mga chika di ay? Legit na part. Galawag do. Nga mga kwantag chika sa perido eh. 100%, 101% sure ko na part. Tara! Oh, tara. Sabayan ko ni mo! Ulat to, perido! Oh. Mga chika dyan tani! Lagi. Sure ba? Tara! Tara! Ito may dugayo na to. Chika!